Aldaw na big. Aldaw Kampay na. pares na. Nyata, budol fight. Budol fight. Tay. Aldaw na. Malam. Takbet. Takbat. Nag-iwas sa ato yun. Tapos. Lag. Ano Dapat purus na. Damangga. Yan nag-iwas. Tano na imas niya. Iga pares na. Dapat pang salin na mangga. Dapat mangga na. Marunggay. Marunggay. Jesus. Pamayam siguro niya. Oo. Sige, fight. Okay, fight. Fightan. Kapit ako. Mantayo. Fight. Nakset. Hindi masam. Ngayon nyo. Bibi. Nya, makunam. Gini, bibi. Nga makunam. Nga, ang sarap. Ngayon makuhayo. Tani sa tayo bugong. Ngay mat. Nay mas. Haan ko na na. Ngay mat. Naima ka. Man kayon. Manchon, mangal daw. Hindi mangal daw. Naal daw na. Naimas. Ngay bagbam tatayam. Pakai. Pati mo. Ngaam. Pakai sob. Pag-sob. Nakatuloy na. Subscribe kan. Pag-link ang bio namin. Paki-follow. Paki-follow. Tanong makita kananay natin ay nga rupa chung-chung. Tanood ba tayo mag-ado kami Costa? Low budget. Mangga. Ang galsam. Haraman naman. Tamangga. Mana daw? Gasan, alay. Ano? Yun. Primitive ba? Yan, nagpugusan. Yan. Oh, panadar ah. Panagar vlog. Subscribe nyo na. Habang may video. Yan. Bamayan na. Ngayak, hindi akong nabsugam. Garaw mo ang tuong. Ramon, tuong. Happy Lula. Gargaraw yan. Mukbang nga budol fight ah. Napalpasan na. Randa, malat na rin na pero. Kakain kami guys. Hindi mo sana.
Yes. Kristol.